wala na tayo content. Ikaw Vlad na, kaya nauna na ang content, tira. Ako masani mo pangutan no, nga hindi ko na ibaw ang content. Ikaw pang ko na, kaya nauna na ang content dira. Uy, kaduol man na kameraman. Isdugi gamay, isdugi. Na, ako maninong pangutanon nga. Umusad ko ana. Ikaw beton, naagay content tira. Nope. Nasamot, wag ko na ang content. Ana na lang mga bade. Hambugel na ta sa itong nalagan. In a dream. Sige bade. Sige bade. Ako unan. Una ni bade. Nakatungog India. Narito yung mga Indiana, inana ba? Sus, kay. Ilang may istoryahan bade, sama ni. What are you doing? Are you okay? Sa may di malay na ba de nga, purti mo yung pagkalain na. India, ray mo? Ako, Korea. Sama niyo. Oh yeah. Labaras uy. Di ba mo kasabot? Parehan lang yung tani. Korea, ray mo? Wala ka sa ako. Manila yun. Manila, rabitaw pero saan ka masaya, doon na rin ako. O di ba? Maogi ko mo Tagalog, binayabas ba? Maura to inyo. Ako, tatak Pinoy. Sama niyo. Ayaw kol, bata pa kol. Proud nga Bisaya. Morte nyo tanan. Walang mo sa ako. Kuan mo atong Mars? Mars? Oo nga naman. Nakabot ka dira ng Mars. Grabe, pagkaninduta lagi. Way nagpuyo. Way kahoy, watanan. Way chismosa, way CCTV, o di ba kanindo tana? Grabe pagkabuga naman na oy. Ulit. No. Uy, nga na oy. Uy, in my dreams naman, wapagay ko na uman. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang... Ikaw dira Vlad na kay na yun ang content dira. Ana na lang mga badi kuan. May pag atong isulti atong kaagi nga nalaga na to sa lugar lain lugar ba? Ay sa... Ay tingog lagi ano Inya rimo? Inya. Na. Grabe na pagkabuga ng nanay. Wala na